Tungod sa nasinating pagbaha og landslide sa dakong bahin sa Maguindanao hatod sa bagyong Paeng, daling nagpadala og emergency response teams ang lokal nga gobyerno sa Davao City ngadto sa Cotabato City ug Buluan, Maguindanao Province niadtong Sabado sa buntag. Nga gilangkuban sa CDRRMO's Emergency Medical Services, Fire Auxiliary Services, Urban Search and Rescue, City Health Office, City Social Welfare and Development Office, Auxiliary Services Unit, City Engineers Office, Davao City Police Office ug Task Force Davao nga gitahasan nga mutabang sa relief and rescue operations. Dala sa grupo ang 6,400 ka mga food packs, 8,000 ka mga bottled water ug 1,000 ka mga hygiene kits. Nagpadala sab og relief packs ang Office of the Civil Defense Region 11 alang sa maapektadong residente pinaagi sa Davao City Response Team. Kagahapon Domingo sa buntag, gipangunahan ni CDRRMO Head Alfredo Baluran ang send-off ceremony sa mga personahe gikan sa Davao City's Medical and Rescue Teams padulong sa Maguindanao Province aron mutabang sa nagpadayong rescue ug retrieval operations sa lugar. Sa kinatibukan, 87 ka mga personahe gikan sa LGU Davao ang naa karon sa Maguindanao aron mutabang sa relief, search, rescue ug retrieval operation. Sa pinakaulahing report sa makabagong PDRRMO Maguindanao, kapin 50 na ka mga individual ang natalang namatay sa paglampurnas ni bagyong Paeng nga resulta sa baha ug landslide sa Maguindanao del Norte ug Maguindanao del Sur. Kapin 300 na sab ka mga barangay ang apektado, diin 82,520 ang naigo sa trahedya. Gipailawom na sa state of calamity ang Bangsamoro Region. Padayon ang paghatag sa BARM government ug hinabang sa maapektadong pamilya kinsa naa sa nagkadayang evacuation center. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.